Mas istriktong pagpatuman sa mga health protocols ang gimando sa dakbayan sa Mandawi. Taliwa nining paspas nga pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Aminado si Mayor Jonas Cortez ang ayang tutukan ang nagkasakang kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Auhag niya sa katawhan mukooperar sa tanan nga mga lagda aron kalikayan ang pagdaghan pa sa mga kaso. Kagahapon, 54 ang bag-ong kaso sa Mandawi ug milapas na sa 500 ang ilang active cases. Angayan nga ato ning tabangan no kay di man tabuot nga mabalik ta sa katong kaniadtong quarantine status no nga mag-lockdown na sad ta nga grabe na tuig kapin na ni nato sakripisyo nya di na nato punan. Sa pagkakaroon, balido pa ang executive order sa mayor nga nag-require og RT-PCR o antigen test sa mga gikan sa Bohol ug Negros Oriental nga moadto sa Mandawi. Matud sa mayor, plano niyang palapdan pa kini sa mga butay usab gikan sa ubang lugar labi na sa mga gihulagway nga high risk. Mupagawas pagkamanduan kabahin niini si Cortez. Angayan na sa ding ato ning expand for places nga taas-taas ang kaso nya o katong dunaw niya mga Delta variant no. So we should be extra careful karon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.